Mayong hapon mga binati o minahal kong matalom nun. Welcome to my channel, welcome to Matalo. Ako anderon, August 17, 2021. Magtinabangan kita kanunay, aron daghan tang mahimo, magprograma alang sa tong lungsod. Okay? At o gayong suportahan ang administrasyon kanunay, headed by to our beloved Mayor Eric S. Paulio o mga kauban. At ugay yung silang suportahan aron daghan tang mahimo nga programa alang sa katawhan sa lungsod sa Matalo. Mani atong buhaton guys.